Hurot na. Tagoy-tagoy. Mama, sagitagan gijay ba? Saan? Anong gamis mamani? Hi guys, good morning sa inyong tanan. So ngayon nagpalit si Saysay sa siumay og si Princess kay gusto nila magkaog siumay. Nya diha ato himuon nga sauce kay bombay, garlic ug diapoy sili. Ato nang lutuon guys, nya diapoy oyster. Nya di ano din ni ang siumay nakabutang. Yan ang siomay guys. So ato ning lutuon. Ato ning itak ang atong tubig. Atong tubig sa kuan ato ning itak ang. Nagbukal na siya guys. So ato ning lunod ang kuan siomay. Diara. Ato na po lutuon ang ato ang sauce. Diba? Itong butangan sa oil. So, painiton guys. Ay, ato ko nun. Ang iuna na ito paglunod ay ang bawang. Ang bawang may atong iuna paglunod guys. Ato ni inikos-nikos para maluto atong bawang. Say, pakwato si Binter sa limonsito, say. Ipakwa si Binter sa limonsito. Ato din siyang dugangan sa oil. Ato pa din na siyang painiton. Ayan na to ilunod ang sili.
Pero nang ihalo-halo siya ko para ito natin Bombay. Ang bilangan sa oil guys. Ito nga sa black paper. Tahan ako oyster. Ito ang luhaon. Itong kuyuhan. Tahan na pag-asin gamay.
Tangan pa mapag-asukal. Ako rin yung imikos-mikos guys, kaya para ma-mix. Kanin siya ako alam ni nga kuan. Ambot lang sa uban ko saan nila sa pagluto ang ingon ani nga sauce sa siomai. Dagko kayong sili guys, so ano siya natarong og blend. Tilawi daw niya. Sino na ako? Dali kay ano madugangan ato kung sa ato idugang. Kana raw ko kutsara daw. Kutsara ba kana sus may kuan na ayaw ang uwil. Ang lami insakto na. Sana pagsuka ganyan. Ay, di sa day. Di sa day na ito haluon siya para maluto ang suka. Pwede rin siya isudan guys. O wala tayo isudan, pwede rin siya isudan. Naluto na ko sa ingani sa una, dugay siya na daot. Na. Okay na guys. So kanina lang ang atong hulaton nga maluto. Hi guys, what's up? Nagkuha mo naman siya ito, wala diya. Luto na siya guys. Naapoy limonsito. Kuha kutsilyo dito kor. Asan mo siya? Lami kayo atong sauce guys. Super kalami. Super kalam. Ano ba is? Yes. Need to mix. Kol! Nakol! Oh! Pray naman. Let's pray. Re! Lana re! Wala tayo. Lana princess! Imo ba ning request? Ako ba da? Say mananang request. Imo ba ning request? Say ana. Ang katigwa, gikabalog tiga sa pamansito. Ka na lang din ni Kuryana. Karuman na po yung kor. Dili ng tulo sa salong. Oh, mga babalagsak. Ano na yun? Kaon ta guys. Shumay. Hi.
problema Balik mo. na sa tayo ni Ate Mercy. Agay. Kung saan naman sa problema Binato mo? ko ba ng princess? Ibigin ko naman yan dito. Na, ako na may noon. Sala na dito. Asa dahil ka nagkatulog tayo? Sa bayay. Malay nga na yung ato. Ay, sorry mama. Nani ba yan, baby? Diyan din na siya. Ay. Ay. Si Bukor. Wala ka uli. Wala ka uli, oy. Kunting wala, Happy kita. Yun, halang kam. Sige, ito lang. Kapakanda ka. Oo. Sige, dahil. Wala niyo. Di magkahalong dali. Re, dapat na re. Gamay, ay sus, bayo talingling, oy. Isip-isip na. Iyan na rin pagkamay. Bayo. Ay, pagbukod ko. Kilabot. Sila. Ay, balabot. Alay na yun. Pag ganun ikaw, pag ganun ka, tutuwa ka na. Pumurus ka. Madala-dala, ramang kawaas ang halang. Kamera. Pagulat! Ikaon ko, kapanikamot mo. Papas mo, kunin mo. Kami isa guys. Kuha mo kan ungkor. Ano? Kisan ka ka? Ano? Kiss din sa inyo. Oh, Tiyo. Kiss ulit yun. Gusto ko na si Manoy. Hi guys. Si Manoy, kung nalangaan. Kaya mo, maglalit na galit ka. Nalagbalik. Lapin ko ron. Kailan galing 5 kabuok ani? 35 da? Siumay ni day. Balik lang tayo 5 mo. 35 ako ma. With sauce. Ibinta na. Okay. Buang malindi. Paano kayo? Ang galangaan na ni Manoy. Wait ka. Okay. Pasaputa ka niko. Pilaw juga ron. Nagngit jugan umbay. Bukan umi. Hintay, pabot. Hoy! Apa pa? Nasi din, small dili na siya pakan. Di mo bitaw. Ma? Bawa? Baba. Minura ka ng bangko, princess. Dadahe buta mo. Ya, daw paghingkod raw. Ay, nain ko na kinasa. Anyod to guys. Yun Ani nagkanilin. kayo. Ano na, please? Ikaw ang taning siomay kay Ginoo. Wala na yung siomay kay mara ba ni hinungdan sa piling lotion. Wah! Naay limonsito. Pwede ra ka magtuyo. Nagpimalagi na. Tubig. Padandaan pa, padandun rin. Nagpimalagi ang bebe na. Dada, please. Alam, bebe na. Maglit! Ang sauce guys, pwede ra isutan. Ano pa? Bakal-bakit. Pagod-pagod ko. Sorry lang. Yan. Yan, plato yun. Dito tayo. Anong sudan guys? Yumay. Kuali tadi kita sa. Makahurot na sa nek. Daghan ang kanon.
Why do sa diet ani? Di matuman ang diet ani pero mo ni ang sudan nga halang. Gamay na ko tayo ibutang sa polio ba? Ha. Ba. Missing mo alam eh, ipisa ka ano pa na. Wala kasi on. Balik ka. Pwede to kan mo. Tara. Wala lang sa halang. Terus lamig dito guys. Mo na gamay lagi ka nga. Gamay ang atiyan nga. Dako kayong paggamay. Naka-cream nyo. Ice cream. Merong big story yang isa. Burger. Suta. Nasi Bliss, di kaon sa sumay. Baman at tagoy-tagoy ang mga bebe na. Tagoy-tagoy. Mama, sagita kan kasi ba? Saan anong gamit naman eh? Siguro niya yung kaon. Kuwa. Ang giwa na ko tuwa sa... Tuwa sa... Ay, my God, Lord. Tuwa ko.